Dol, aning video ha, himuon nato ning ultimate lechon food tour. Grabe Dol, grabe mga juice ang humot diri sa bagong abli na si Puso Village diri sa Cebu. Siyempre, magsugod ta sa iconic na Karkar Lechon. Di na kakailangan mo ito Karkar na diri sa Cebu City. Boneless lechon belly nga nag-serve og unlimited rice, dinuguan, unlimited lechon paksiw. Siyempre, ato pong tilawan ang trending na unlimited lechon. Nga na unlimited dinuguan. Unlimited lechon, unlimited dinuguan. Syaro di ka matagbaw aning 13 sulitan na lechon food tour diri sa Puso Village. So sa pamayatong gihuwat, mga una ta, attack na. Kung Karkar Lechon imo gipangita pero tapulan ka mo biyahe kay askang layo ay don't worry, kay nanay Karkar Lechon diri sa city. Doon na nimo masuwayan ang kahumot og ka-crispy. Ug ang kahumok niya masuyot na nimo ang ka-juicy. Mong tanaw aning video ha. Kay tultulan ta mo asa ning dapita. Uy, good morning, miss. Good morning, sir. So, miss, Karkar Lechon gid na ninyo diri? Yes, sir. Gikan po ni siya Karkar Lechon, sir. Okay, naman supplier dalo ninyo diri. Dire. Ah, mga 1 hour jud siya nga biyahe padong dire. Hindi na ta kailangan mo atong Karkar kay naa na mo diri sa Cebu City, no? Naa na jud mi diri sa Puso Village. Kanindot ana. Oy, salamat sa pag-conveniently consider ana sa amua. Nagpila man kilo sa inyong lechon di ay Karkar? Among kilo, sir, is 1,000. Na may half, na may 1/4 at among ulo sa TL. Nasad may combo, sir. 100 grams na siya nga lechon, tapos doon na siya kapuso and isa ka lemon. 150 ra jud, sir. Ay, sulit gyapon. Sulit jud kayo siya. Grabe ka diman sa inyo kuan kay hapit naman jud mahurot inyong lechon, no? Murag kamo ra ginaninda og gikan sa Karkar, sir. Yes, sir. The rest are from Cebu na gid Talisay, no? So kana kay syempre na medyo ginahan mo prefer og Karkar Lechon. Dol, mao ni para nimo. So bali mo order ko 2 kilo, okay ra? Okay ra jud kay, sige, sir. Sige, ato tanawon be. Thank you. Narday ta diri sa Karkar Lechon House diri sa Puso Village, Dabulog Yonson Street, Cebu City. Ang Puso Village usa ni ka cultural food hub na daghan kay mga stalls na maligya ug mga lamian na foods ug refreshments. Ug uban pa, yahay pa jud kay dine-in ug daghan pa kay na maligya diri klase-klase ni lechon. Sama ni atong natuan na si Karkar Lechon House. Uy, kuyaw-kuyaw sa matadtad si ate, oy. Ang half kilo. Yes, sir. Wow, grabe oh. Juicy Inani jud serving ani? Mao jud ang serving sa half kilo, sir. Dili ni vlogger. No. Promise? Promise yun kayo na siya. Oh, grabe. So unsay na aning half kilo na siya free nga suka. Suka na siya, sir, nya sili. Grabe kusog sa uwan, uy. Lagi. Timing kayo, bugnaw-bugnaw na totong kugo. Pwede na tani, no? Yes. Ya, salamat kayo. Dol, na to ang Karkar Lechon sa atong atubangan. Mao ni atong first meal of the day. First meal of the day. Sulit na kayo. Iconic Karkar Lechon na diri. Kung sa pametong gihuwat, nakaindot man gud basta Karkar Lechon, isa ni sa mga pinakasikat na lechonan diri sa Cebu. Daghan kay turista mo adto, daghan mga local sad mo adto, ganahan mo try sa Karkar Lechon. Siyempre, abunda man dito sa mga pork stocks o mga pork mga supplies. Kung ato magka-Karkar, layo jud kayo. Sumubiyahe pa ka mga almost 2 hours or 1 hour kapin from the city para mo tilaw lang Karkar Lechon. Dili na kailangan mo biyahe. Naana diri sa Puso Village, mismo sa heart of Cebu, downtown. Naana diri ang Karkar Lechon. So naana sa atong tubangan, 1,000 per kilo. Sold na. Mo atong Karkar na sa mga 800 to 900 per kilo. Sugdan na nato. Siyempre natilawan atong panit, atong tilawon usab. Nara. O day bait, panit ya bayo. Okay. Cheers. Dol, lahi ang experience Karkar Lechon. Honestly, compared mo sa Talisay Lechon, na siya distinct na flavor na iyahag yun. Siguro tungod sa iyang baboy, tungod sa mga lahi ang mga aromatics, lahi ang mga flavors yung gisagol, spices na gitimplada or ang portioning, solid by panit pa lang, lasa na. Dol, kuha tayo ilang unod, mo nilang unod dol, tanaw. Bakit kami, bakit promise. Ganahan ko sa lechon. Nga kanindot aning lechon, grabe ka garlic eh. Lasa sa garlic, timing kayo, sibuyas na asad gyapon dito, sibuyas. Siyempre, grabe ka humot, hasta ang lasa pareha. Dol, siyempre kung mukha akong lechon, lami ipares yun yung Mang Kaloy hot sauce. Kanang yung variant ng Piña Loca hot sauce. Piña Loca. Siyempre, lami siya ipares sa tamis-tamis halang sa lechon kaniya tanawa. Ganahan ka mo purchase ani napadyo kay discount if you use Hydol code.
So i-visit lang iyang page, pwede ka mo order diha og sa Orange app if ganahan ka. Sa ato butangan og pinya. Mang Kaloy, you did it again. Perfect pare sa lechon. Mang Kaloy hot sauce, order na. Napaka-discount. Dol, butangan na tog suka. Lamig may isagol sa suka ang kuan lechon. Dol, ayun jud ko worry, ayun ang adto karkar. Naa na dire sa Puso Village. Kung magsimba mo gikan sa Tuninyo, ari na lang mo sa Puso Village. Kay grabe dire kachoy. Ato pa ni first stop sa atong lechon food trip dire sa Puso Village. Ato na punta sa next lechon food stall. Let's go. Ay, karkar lechon. Okay. Dol, next stop sa atong lechon food stall. Nata diri sa Cebu Tasty Lechon, isa sa akong paborito na lechon belly diri sa Cebu. Sus, ana kanindot idol, dili ra lechon belly kinilo ang ilang giserve. Nag-serve sila og lechon belly plus unlimited rice plus unlimited dinuguan or unlimited lechon paksiw for only 199 pesos. Kilali man kag naa pa kay unlimited rice, unlimited lechon paksiw ug free soft drinks pa. Syaro di ka matagbaw ba? Ug aning video ha, kuyog iko ninyo tultulan asa sila. Kaon utaman, hantod mga kagutom ug utang kalimtan. Nara data diri sa Cebu Tasty Lechon, isa ka stall diri sa Puso Village, Cebu City. Ang Puso Village at bangan ni sa Senior Citizen Park doon sa City Hall. Naray ka parkingan, dagan pa mga food stalls na nag-offer og mga lamian. Ayahay pa jud nag-dine-in, sus samot manindot pa jud if naay mo presents. Napod siya lechon belly diaw, reserve. Bossing, may buntag. Yes sir, may buntag yan. Oy, katlami gid na imong kahumot ana diha. Oy, mao na imong perfume intiro adlaw no. Oh, mao lagi ni Ay, Diyos ko. Dol, unsa ka tinuod na naamoy unlimited rice, unlimited dinuguan? Oh, natay only with 199. Oo. Including na siya ang 100 grams ng lechon. Okay, 100 grams. Okay na. Tapos, Tapos ang only na to na sir, rice o dinuguan or paksiw. papilion ra. Sulit ra gyapon. With drinks. With drinks na? O isa ka tsara. O isa ka tsara pag yun? Yes sir. Dol, sulit yun kayo ha, promise. Mao ni ang pinakasulit na lechon belly meal. Yes sir. Ako nakitaan. Sige, so pwede ko makapili. Oh. Yeah, pero kung gusto na ako kinilo, kay hangol mo kay kumukaon pod. Naratay 1/4, half, then 1 kilo. At tagpila nyo kilo sa belly? 900. 900 pesos ra? Dol, barato ra. 920 o ganang kag spicy. Kung 920, adra kog 20 pesos sa kilo, Para sa spicy na siya. Yes sir. Ay, Diyos ko. Sige, excited ko. Gaido kog tungas kilo nga spicy, ug tungas kilo nga dili spicy, Dol. Okay sir. Wow, nasugod na si Bossing diha. Nasa isa ka buo. Ay, kagwapa ani. Wow, grabe, Dol. Okay kaya dol. Uy. Paka-paka. Diyos ko, murag fireworks. Wow. So kani pila man na kilo estimate? Up tunga na. Sobra pa dol. Grabe. Spicy lechon belly, pawas bidli. Painit mayo sa pangpugo, sos. Oh, grabe mo chop ni Idol Bossing, uy. Mana para unlimited rice na to. Duha ka rice, grabe gibasi gyud niya sa customer. Murag depende sa lawas customer da. Sabot ra sad ko. Uy, place of drinks. Ako ganana na miss is lechon paksiw. Nice, lechon yun ni. Okay. So kani unlimited nito Dol ha. Pwede ko magbalik-balik kani. Yes sir. Why vlogger ani? Why vlogger Pantay, miss ha. Pantay ba? Wala gyud ha. 100%. 100%. Okay, nice. Pare lagi mig naong ana niya eh. Kanay logo. Dol, sugdan na nato silang 199 pesos na lechon. Panit bay. Cheers. Lahirang experience sa belly eh. Crispy ka panit ba eh. Huwag sipiat. Siyempre si Cebu Tasty Lechon, known ni siyang crispy nga panit. Ang nakanindot, napadjikit nga halang. Solid ba eh. Naon sa nato na iyang lechon paksiw tanawa. Yung paksiw ba eh.
Murag Mang Tomas nga sauce. Grabe kalapot, ano mo? Naadi ang belly chunks, ang panit, siyempre ang pepper, ang creaminess. Sus, kasulid ani. Cheers, lechon paksiw. Ang kalami. Bay. Mo ni pinaka-creamy, pinaka-lami ang lechon paksiw na tilawan nato. Nana ko i-vlog ani sa Honest Cebu Tasty Lechon. Na-appreciate na ko lechon paksiw. Pila na to ka months ago. Until karon ganahan gyapon ko sa ilang lechon paksiw. Grabe ang sauce. I think nana siya Mang Tomas nga lasa. Tamis-tamis, syempre oily. Grabe ang aroma, garlicky pa jud kay siya. Na siya pagkaahos gyud na lasa. Tubuhaton, butang na to sa rice. Butang na to sa tong rice kana. Bay, paliguan na to tong rice. Unlimited rice, unlimited lechon paksiw. Kanan pa lang duha daog na 199 pesos. Cheers. Daog sa rice bay. Sa unod, saan na tong sili. Paliguan na to og laglamian nga suka. Na tong panit. So mo niya to ang bite na unod with panit, with sili. Perfect na suka. Lami na suka. Dol ilang belly as always, lasa, lami, grabe mga lamas ng panglasa. Pertizo niyang pasok sa unod. Nga siya ka extreme ang lasa sa ilang belly. Di pa siya bidli kaya ano, lamian siya sa suka. Ayaw ka gool kung bidlian mo gani ka tungod sa ka-oily, libre at sara na oh. Last sila rin naghimo ani, sulit kayo. Last bite ha. Maghimo tag Haidol Lechon Belly Sushi. Last bite. Dol, kumari ka mong Puso Village, ayaw dun mo kalimot, hapit diri ni Cebu Tasty Lechon, unlimited rice, unlimited lechon paksiw, napay free soft drinks, sold na ang imong 100 grams ng lechon belly. Kung di ka na dyan ka magtagbog maayo, pwede ka mo order lang kinilo. Barato ra, tag 900 rang kilo ilang belly. Ha, barato ra kayo! So, muna na itong second na lechon food trip diri sa Puso Village. Proceed ta sa atong next stall, ang pinaka-extreme na gyud, unlimited lechon. Ha? Wa pa di ko natagbaw? Tukan ko. Nagani na soup drinks, libre. Dol, mo na din itong last na food stop diri sa atong lechon food tour. Unfortunately, sadly, mo na ito last. Pero dili ni sad. Kaya unlimited lechon ang naa nato diri. Siyempre, ang trending and the one and only, the most trending unlimited lechon, si Quarantinas Lechon House. Mao na to areon diri kay naa sila diri sa Puso Village. Ay kagol. Sa mga hilig og lechon ganahan magtagbaw, bahalag magkasakit simbako. Ug ganahan manginit ang tungkugo, ayaw mo kagool kay ayaw mo kagool. Dapat ganay mo magool. Ayaw mo kagool kay naa man diri ang unlimited lechon belly. Mao ra gyapon. Basig na sila update silang price. Tanaw na to, be. Let's go. Unlimited lechon, unlimited dinuguan, libre pa jud puso ug soft drinks para di ka matukan. Ay, pitskan ko dol. Dagan pa jud mga mayong klaseng pagkaon diri sa Puso Village. Aside sa mga nagbaha ng mga lechon, naaraman po diri ang super trending na si Lechon Anli. Grabe dol. Grabe mga juice, ang humot. Sigurado alang jud na imong lawas healthy. Para tagbaw jud kag habhab aning lechon hantod ka mahappy. Ug maayo. Ma-refill na siya. Sus, na siya ni pa-refill next na batch. Grabe. Dol, mayong Odto diha dol. Dol, pwede nimo ma-share sa ilaha tagpila ang atong unlimited lechon gyapon ug say naa? 299 dol. Tulo ka puso, usa ka soft drinks, unlimited lechon, unlimited dinuguan. O kana, gituyo jud na ninyo soft drinks para in kaso matukan sa kahangol. So mo na ni ang atong unlimited lechon. Kadagko ang puso dol, murag gituyo mo na ninyo dol para mabusog dali. No. No dol no. Sa katong di ganahan dol og kanang unlimited kay nag-diet, unsa may inyo ka-offer? Natay meal, 100 grams, 2 ka puso, usa ka soft drinks, nanay dinuguan. Nanay dinuguan, tagpila? Nanay dinuguan, 160. 160 pesos. Yes. Solid ra. Pero nasan mo yung kinilo? Mo offer Ay, mo? kinilo. Tagpilang kilo? Tag 960. 960 pesos. Ang naradata diri sa Quarantinas Lechon House sa sulod sa Puso Village, W. Gionson Street, Santo Niño, Cebu City. Ang Puso Village usa ka cultural food hub na daghan kay mga stalls na maligya og lamian ang mga foods ug refreshments. Ayahay pa jud og dine-in. Unya wa pa man tay pamahaw o atak na. Dol, unsay oras mo mga abli diri? Unsay adlaw ra pod? Alas 10 sa buntag, paingon sa alas 10 sa gabi. Depende sa lechon. 10 to 10. Depende 10 yan to tun 10. mahurot. Ay, pitskan ko dol.
Oh, lumiyan na dul. Suma na dul. Ah, okay. Lumiyan na dul. Wow, unlimited dinuguan eh. Unlimited dinuguan. Unlimited dinuguan, solid. So ay pagbuol sa mga hilig og lechon, sa ganahan mainitan, sa despite sa kabugnaw, sa uwan-uwan na panahon, kinabasa, unlimited lechon ang para sa imuha. Sugdan na nato ilang siyae, naon na lang nato ning siyae, Diyos ko, tungtuhod ani. Sausaw nato sila lamian nga suka. Ay, okay ra kay nipis-nipis, di maligahi. Nindot kay minimal ang langsi. Crispy siya actually. Perfect balance sa kabidli. Kaya di man ko bidlian basta siya eh. Kaya despite sa yung texture, nili siya maguma. More siya dinuguan ito nga fried, more inana. Speaking of dinuguan, unlimited dinuguan, ato ng sugdan. Ang lamig sa dinuguan eh. More sa glitchong pakso. Klaro kayo, dagan siyang spices pepper sama sa star anise. Mao na gini, Quarantinas unlimited lechon, panit. Lami ang panit bay. Kani ang unod. Ilaw sa natong unod bay. Walay suka. Naari itong parat-parat na lechon. Idol. Ang sibuyas daw na. Siyempre, note ang lasa. Idol, mild rapor dili siya inana grabe ka parat. Compared mo sa Karkar lechon, ang Karkar lechon nasa iya distinct flavor. Mas magarlic ang Karkar lechon. Nato na tilawan ganina. Siyempre itong buhaton, ito na itong suka. Unlimited lechon, pwede rin siya balik-balik. Ay lang kaikog, bantay ka ganina, natay video. Kung nabalik-balik mga tao. Lami na dinuguan da. Timingan. Solid kayo, unlimited lechon. Matagbaw jud ka kung hilig kag lechon, wala ka nag-diet. Cheat day nimo, perfect ni nga lugar ang para sa imuha. So mao na itong last bite karon dol. Utangan na natong puso nga large. Utangan na ko og kaning kuan. Comment daw kung ano say tawag na ko ani usually sa kuban video be. Sa maka-answer ani sa akong mapilian na kay free nga price ni Idol. So butangan na to og lechon unod, butangan na to og panit. Ug syempre, butangan na to og gamay nga siyae. Patuan na to gamay nga dinuguan. Alright. Ay. Okay, bay. Dol mo na itong last bite sa atong ultimate lechon food trip diri sa Puso Village, Cebu City. Isa sa akong mga idol ng mga lugar na food tripan na adiri na natanan na refreshments, na natanan mga favorito nako, desserts, uban pagkaon, seafoods, labi na ning scallops from Blessed Seafood. Tanaw mo? Scallops from Blessed Seafood and Barbecue. Akong idol ng seafoodan sa Barracks pa, mo ni siya. Scallops ni siya. And syempre, solid kay diri sa The Puso Village. So, mo na to lechon food tour. Makaingon dyan ako ninyo nga tanan lechon diri lami andol. Basta lechon gali, lami magyud basta lechon Cebu. Wa koy ka kuanan. Nailayan na sila style sa pag-offer sa ilang lechon, pero isa ra gyapon ang kahatag sa ilang mga customers kalipay. Ilalain mi lang style. Lami ang Karkar lechon na sila ila own distinct flavor. Ganahan ko magbalik-balik. Lami ang lechon Bailey tungod kana siya unlimited rice o unlimited na lechon paksiw. Siyempre boneless spicy. And siyempre lami ang unlimited lechon kaya pwede ka magtagbaw diri. So mao na to, don't forget to subscribe to my YouTube channel and watch upcoming videos in the future. Once again, this is Idol Steve na nagsasabi hingat, hamping, and take care. Cheers!